Dugang vacation service credits alang sa mga magtutudlo gikalipay sa usa ka grupo sa maong sektor sa Davao City. Gikalipay sa grupong Alliance of Concerned Teachers Davao ang paghatag og dugang vacation service credits alang sa mga pampublikong magtutudlo nga moabot sa 30 ka adlaw. Sumala ni Reynaldo Pardillo ang presidente sa ACT Davao nga ang maong kamanduan og benepisyo dakong tabang alang sa mga magtutudlo kay pinaagi sa maong service credits mamahimo kini magamit sa ilang absences. Giangpo ni Pardillo maglisod og avail ang mga magtutudlo sa maong service credit tungod kulang matud pa ang 15 ka adlaw. Kay namduman nga giaprubahan sa DepEd ilawom sa DepEd Order No. 13 Series of 2024 ang dugang vacation leave.